Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Usa ka magbanay sa Malaybalay City, Bukidnon, kinsa amahan, inahan ug usa ka anak ang brutal nga gipamatay sulod sa ilang panimalay. Samtang duha ka menor de edad nga anak nakalingkawas ug maoy may report sa insidente sa kapulisan. PNP gituhang dunay personal grudge ang nagpaluyo sa krimen. Ani ang report. Duguan og wala na'y kinabuhi nga nagbuyod sulod sa ilang panimalay. Diyang naabtan sa otoridad ang usa ka pamilya sa Purok 11, Barangay Managok sa Malaybalay City, Bukidnon. Buntag adlong Huwebes, patay ang 50 anyos nga amahan og 48 anyos nga inahan ug ang ilang 15 anyos nga anak nga lalaki. Base sa PNP, nasayra nila ang insidente pinaagi sa barangay council sa lugar. Human nga misumbong ang laing duha ka mga anak nga pulos babae nga nag-edad 8 anyos ug 10 anyos nga nakalingkawas sa insidente. The incident sir, immediately after, before sila makita pa sir, nakapagtago sila sir no. So morning na sila morning na sila nag-report sa barangay official at saka morning na po na-inform ang PNP Malaybalay sir. Posibleng walay nakamatikod sa mong krimen, diyang gihimo kini pasado alas 11 sa gabi ni adtong Miyerkules. Sanglit, anaa kini sa bukirong bahin sa barangay. Daghang anggulo ang ginalantaw nga mga posibleng motibo sa paghimo sa krimen. Apan dako kuno ang posibilidad nga adunay kalagot ang mihimo niini ngadto sa pamilya. Ang business nito mag-asawa sir is landscaping sir no. So we are looking into it sir kung anong mga kung may nakakontrahan ba sila before the recent incident, kung may mga previous history ba sila ng mga nakontrahan nila sir, kung may mga kaalitan ba sila before sa tragic nga incident. Layo ra sab kuno ang anggulo nga tulis. Sanglit, kumpleto pa ang mga cellphone, kwarta ug uban pang kabtangan sa mga biktima. Dugang sa PNP nga pulos ulo ang igo sa mga biktima og na-recover sab nila ang maso ug bakal na tubo nga gituhuang gigamit sa krimen. Ana-ana sa kustudiya karon sa otoridad ang duha ka minor de edad nga anak nga nakalingkawas ug ipailawom sa counseling. Samtang ang mga patayng lawas sa mga biktima ana-ana sa usa ka purinarya. Karon adunay persons of interest ang kapulisan sa mga posibleng mihimo sa krimen ug nagpadayon ang hot pursuit operation patok mga suspect. We are encouraging sir kung may mga information sila in relation to this incident o kahit anong na lang sir, lead na sa investigation para ma-identify tatong perpetrator sir. You are most welcome sir no sa Malaybalay City Police Station sir. Cyril Chavez, One Mindanao.